Migo, kaibaw ka nga mambabarang man ang akong lula? Kaibaw man ko. Aw lagi, mao nang ayaw jud paghunahuna og traidor nako. Aw, ug mag-traidor pod ka nako. Mambabarang pod ra batong akong lula. Mao ba? Mao kaayo. Aw makita gyud ning katag nato ron. So karon pangutan-on ta ka. Kung tinuod nga mambabarang ang imong lula, unsa may gamito niya sa pagbarang? Dagom og manika ba pod gihapon? Dili. Kayo unsa may gamito niya sa pagbarang? Aw, kung ang imong lula dunay dagom, ang akong lula dunay bara. Unsa goy bara nga para pangdugkal man na sa yuta? Magbuotay ka ug mao nay gamit sa kong lula. Unya, unsa mo pay manika sa mong lula? Aw, kung ang imong lula dunay manika, di pod palupig ang akong lula. Kayo unsa maday naa sa mong lula? Aw, manikin na. Do, re, mi, until I die this line in my... Oh, okay na. Naka-practice ko ba? Nay, muapil ka kunti sa kanta. Sayang. Tay, kung sa in-English sa saging. Ing na lang inyong maestra na tungdan. Tay, di man lagi tungdan ang English sa saging lagi. Banana man lagi. Pastilan ba na naghinog? Tay, gikan man jud ka sa Amerika. Unsay pasabutan ng T for 2? Cha para sa duha. Unsay pasabutan ng 2 for T? Duha para sa cha. Ah, dili. O, to 14 ka. 240 lagi sa ato bra. 240. Nabuang ko ba yun? Oy, pre! Murag lalo man kayo na mong gihuna-huna diha. Hinukto ka man. Matay, gadam gumang kung kauban ko nun ako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ikaw rin may nagproblema na, pre. Kanindot, ana. Kung sa man problema ron. Matay, pre. Ako may nagkadaog. Sa amo, grabe ka na ganang langgam. Hindi mo makita ang mga tanong sumay tungod sa kadaghan sa langgam. Grabe, Bino. Ang manang imo, abay. Wa man gaya kumaingon nga daghang kag isda sa amo ang pispan. Unsa man kadaghan na bay? Aw, o kayon pa na mong isda ay makita ang tubig. Ulit, kinsang tawhana ang way kita. Away trabaho. Dili, ang tao way kita, ang buta. Ang dubli kita. Ang libat. Unya ka ng tanan kita. Rosana Rose. Ikaw, babae, imo bang dawaton kining lalaki isip imong bana hangtod sa kamatayon? O, padre. Ikaw sab lalaki, imo po sab dawaton kining babae isip imong kapikas hangtod sa kamatayon. Akining padre, nganong pikas raman? Asa man ding isa ka pikas adto nimo? Tiban, naka-TV gyud imong tatay ko nga kapihi ka to. Tinuod kita na kuliah. Ah, lugos mo galito mo kaon. Mau lagi? Di kayo lugos mo kaon di. TV noon. Hey, Tiban, mananong tatay sa tatay ni mo? Oh, guliat. Astan, taasag utong ako ang kato akong tatay. Taas kay utong. Musam ko na siya. Di na utong ah. Kuya mo ano? Ano sa tatay ni mo noy? Missing pa. Ay,